Ada in the life sa usa ka bana nga nangasawag na sige nagdaong nga mangkaling kawas sa kalisod. Kalami biya sa atong adlaw ron. Hello, may bunta kaniya na punta karon sa laing adlaw laing video na sud. Sayo sa buntag gikuha na ko akong amo diring dapita og grabe arang tugnawa og inyong yeyes gitakigan gabi og may galay na huwasan na. Nihapit na lang po na mitali papano kay para mamalit og isdang pinatuskig. The big one. Can I have about 3 pieces of that? Yeah, sure. Yeah, that's fine. Thank you, appreciate it. Dili basta-basta mga English ni yeyes. Ay, nagamit ra gyud ato mga yes or no panabangi. So mga ito pag-abot na mo, nangandam na lang po dayon ko para pamahaw. Mintras nagtikaw-tikaw ko din dapita na, rapag ko i-share. Maori na malit may isda, no? Kaya nireklamo na ito niya akong amo, kay gasigir lagi daw may karne. Wow! Gasigir, may kinitinit sa mga kagahapon nga nakaraan ng mga sudan, oy. Bayet, dili na daw masilbe, nalato na iyang simod, dili na daw masilbe, sige rag ing ane. So mga ito, maning kamutan na mo, nga magutan-utan na mo, may kay murag delikaduhons na kayo, eh. Delikado niya, kaya pasing mutuski ka pinakalit dira, simba ka palayo. Dili lagi karne ang pamahaw, pero makapaksit bilbil man sad. Agay! Sumoto, gibanata naghungit. Kalame! Ulit tayo na yeyet, piyok-piyok man. Kalame, ni mo mudalag hungit siyet. Oy, mura magsibait King Kong. Mga wala na ni klase ang mga anak sa kong amon, no? Kay holiday man, it's Martin Luther King Day! Tanawar ko nilang mga kalaki o gahimo grace track bayet. Kay dili man lagi makalakaw-lakaw sa gawas kay arang tugnawa. Sa sulod gahimog dalan oy. Wow. Mga ambot na lang yung aning mga anak sa kong amo oy panabang. Tanawar ko na sila o nanay carpet bayet gihaligan ba yun og habol. Oh! Kay paniudto naman sad, magligamo na sa inyong yeyets. Ilabong naman sa niya itong kamunggay diring dapita. Matik harvest. Belated pit Senyor UBEC! Kalami sa mga movements, oy, panabang, Basinday pohon, next sinolog, maapil na ta sa Mango Float Parade. 930,000 na like kulang na to mga yets, 1 million na to. Ang ato ning putahe ron kay magsinabawang swordfish ta. Ug sa Bisaya pa, isda na pinsing ba? Kabalo ba mo nga nung pinsing ang Bisaya sa sword sa amo? Tungod kay hango sa salita na fencing. Kato maghina pa kayo og espada ba ug sa Tagalog pa. Medyo gahay pa gyud atong isda, no? Pero okay ra kay madala ra hiwa. Unsaon ta man dugay manggudpod malana kay mura manig frigider among gipuy-an. Yes, brand man ang frigider. Basta kay bata pa ko, frigider na tawagan ng refrigerator. Gitabi-tabihan na ni mo gamay, simbukan na niya itong tubig. Mo nang matik, gisabuag na lang po dayon ako ang mga ricados. Aga ng okra mga yets, ato pa ng summer na ito gi-harvest. Gipakurata na nato nag-inini tubig, dahil gi-freezer mo ng karong winter na natay nagamit, o diba? Sumoto sa panay langay pag ipaspasan na hamal sa custom, oy. Og okra lehis gutan, hurot lagi na lagi. I've gone to 3 ka okra. Kaya nakapaniud to naman ta, so nibalik na sa datong kusog. Ako na lang po gituman ning job order nga gihatag sa kong amo. Ginahinayan na po na ako ni kasimbol ning dapat asimbolon. Kay nangandam na lagi mi kay hapit na itaon kabulanan sa kong amo. May nang ready ta ba aron di na ta magkisi-kisi po ni nag-abo sa atong bagong custom. Bali 3-in-1 din siya nga car seat, no? Kasaigo na ang infant taman 12 years old ani. Timing kayo, narabot tayo matesting. Giandam na lang po dayon ako ni pang-infant nga crib. Di yun malikayan nga halata ra kaya ka-excited ang inyong yeyets, no? Dahil medyo nakulbaan ko gamay bayet. First time na yun ako ni mag full-time hands-on sa usa ka puya, panabangit. Dahil syempre, giandam na lang po na mo hata ng butang galonon na kailangan na mo sa ospital. Then gusto lang na ako magpasalamat sa Ginoo sa tanang grasya ug ampo ug amping out.